potong pindigan. Pagkain sa. Hey guys, ako na guys, si Ruby Provinciana dya. Nga to na din may simentiri kaming upat. Hugo kayo ganuna. Ito sabon. Nalamay dari guys sa kuha naglakaw. Hindi na silang duha guys, sweet kayo. Aesthetic. May aesthetic kayo. Aesthetic kayo ni isa guys oh. Hadlak din sa maitom. Kung good kayo sa talihan. Ito maligyan po kung kandila, no? Para nakikwarta pa. No good. Sideline sa tapa. Sideline muna, guys. Sideline at sideline. Na, yung payong pa sa guys oh. Ayun na lang. Sige, sige. Hop, yan. Gibit lagi ka doon. Ha? Gibit. Sana, dadalo pa yun. Gamit ah. Pa yung payong miniti sa itong bagyo ba? Ayun na lang. Ayun na pa yung Napalit. Gansilyo. Naki, gansilyo nak na. Diba? Kana mo yung makawat dito. Gansilyo na siya. So guys, di amin nagabaklay mi dari kay medyo ladyo-ladyo mapud ang simenteryo gikan sa highway. Jadi ang bana guys nagdanis nagbag kay naman diha gibutang agahang mga gipanghimo nga buwak. So mga ikan ra pud sa garden. Ja si Nicolo si Cristel guys ara na silang kasweet na. So naginakbayay pa ni silang duha guys. So majuntag di na sila mag bag-o guys antud nga manarbaho na ni silang duha. Ja nalipay lagi si Cristel kay naagi jang ati ning uli. Naka banding kuno pud sila og sa kaadlaw nga banding. Ja wa man ko nakadaog kuan guys kanang kandila so hapit sa ko dari palit og kandila. Ja medyo ra bad kuno mahal ang kandila basta ingani nga adlaw patay. Pero sag dilaman guys kay matay mahimo mamalit man jud tag kandila. Ja diha nag mga kandila nay mga red nay maroon nay dark maroon ja nay pink. Ja white ang pulitin guys kay mas nice man dyan ang white. Ja nagdaghan na ganihang palitin kay managgat pud mi sa dakong cross para sa hang lula og lolo ug hang mga relative sa Bohol. So dari na lang ko magdagkat sa dagkong cross. Pila po na nga na? 30. So guys, nag-30 na siya guys oh. Nakabutang na siya sa bunak pa siya. butangan ng upuan. 30. Pila ni siya? 130. 130 kung na siya. Ay, kuto. Ito siya. So, daghang kadug tao. Diya guys, dari mi muna sa iyahang Lola Kunsing. So, iyang Lola Kunsing guys, bago pa ni siyang na wapod guys, mga July 2021. So, pag pandemic pa dyan ni siya guys. Kanang di na lagi ni siya magpadaog hospital kay malagi na COVID. Diya dari mining una guys kay mama dyan yung mga rimig simentiri. Muna man dun siya sa jahang lula. Nanay din nagsi tatay. Tay. Na. Diya daghan pa kadto mi og ano. Daghan. Facebook pa dumong. Diya guys, sa punigihapit niya hang bisprin. So ang ijahang bana dani guys, ang kulpud sa hang bana. So si ahon isang bisprin mo din ang pinaka unang amiga diri pag abot na dari sa Cebu. Marisa Magbuhat Lirasan Cortez ni siya guys. Ja di na ni siya makalimtan. Jara pa ni siyang bataa 37 pa ni siya kikuha na ni Lord sa mga buutan lagi guys nang kuhaan jud sa zone ni Lord ja kuha ni siya kanang nay
nagkasakit lagi po ni sa pagka pandemic. Kaya mo lagi din guys, kita makagawas-gawas og bahin dya. Nawadaan po lagi mga financial, so di makapalit og ng mga maintenance. So sorry jud kaadto nimo day man ang tawag ni dyan, gwapa ra ba jud kaadto ni si dyan dya. Naguban na pud sila sa ijahang partner kay tuwa na lagi pud gikuha na pud ni Lord. Guys, muadto na pud mi sa lain ni diyang mga kuan. Gisuon sa iyang papa. Mga lolo lagi ni Nicole ug ni Cristel ug lula. So guys, diyan na silang tulo guys kay mama ni isur mo po ni sila hang lolo si Tatay Arnold po. Diyan kani si Nicole guys, nakita na ni siyang lolo Arnold po kay 1 years old si Nicole ni uli mabidirig Cebu. Diyan guys na mana na may upa nagkut ni diyan ang hugawag na subos guys wa pa jud ni ngari siguro sa mga tagtungod. Diyan guys, silang lula binidikta po ni guys, isuon po ni sila hang lulo. Ay, yung tulong nga, di ko lang yun. Nakasamang ka nakdam ka guys, ano nak? Lumpra ko? Na guys, ano? Ay, si Ani pa di ay ma. Diyan guys, sa pong gihapitan dari ang papa ni Kinit, si Kuya Raul. So, mag-uba na doon silang duha kay kanang gikuha naman po ni Lord si Kinit. Ni ang best friend ni kuha na mo ni papa sa kuan kanang best friend po ni Nicole nga gikuha na pud. Diyan guys, hapon yung gihapit si Nanay Anita kay di dyan haon ni makalimtan kay hapon ni siyang gialagaan guys bisang kalig di niya ni sa kadugo kay maluoy lagi ko. Diyan kanang mahanjo ni siya sa una guys ug sa sudan nga na anja ganahan siya mga inununan ani siyang lutuan diyan hapon ni siyang ilisan kay say mabasa lagi siyang sinina kay tiguang na lagi diyan alagaan ha ni siya. Diyan guys, last na naman gi ari. So mo ni hang busing guys nga grabing kabuutan diyan. Kaning duha ka flowers guys mo ni hang gibuhat. Diyan salamat day kadyo. Ang kulan kay grabe jenis diyang kabuutan guys, so wa di makabangbang sa kabuutan dani niya. Pati na si Ati Daday grabe jenis ang kabuutan guys, daghan kadto na silang mga gipa-eskwela, mga silingan diya. Nakahuman na ron guys, nanay mga maestra, mga nurse nga na guys, may kuan garang grabe jenis ang kabuutan ni siya. Diya usa na pud daghang ugangan dani guys nga naputdan og tiil kay nay diabetes si ning gastos dani sa ospital. Basta ang mga silingan na mo dere guys kay bago man jud makakita sa mong ang vlog daning ara din sa kabuutan daghan kadto din kadto siyang natabangan. Sa malagi guys gikuha lagi sa Ginoo basta ang mga buutan din guys dali ra kuhaon sa Ginoo. So grabe din sa kabuutan sa salamat kadto busing sa imong mga tabang namo. A few moments later. Hi guys, good morning. So mga untaog mahaw kamuti. Kamuti guys na gihiwa-hiwa kayo nagli-bugnaw. Diyan na day nagkuhan ng kamuti dia. Salamat day kadto ni Cheryl Rendon sa kamuti. Diya, Teresa Lugilamos. Diyan si Daddy Nicole. Corn beef. Okay. Mapipamahaw ni Cristel. Diyan guys, nag-harvest ko munggay dia kay magutan ko ka munggay pa niud to. Hindi mo naman parat na. Ha? Hindi, bito kay ibutang lang yung asukal. Hindi lang yung asukal gamay. Saway ni mga manok. Really? Hindi ka sa manok, Le? Sabi siya guys, kamuti, Teresa log. Yun na mo. Ano lang guys, 5 days na lang. 5 days na lang. Namamulagan ako.
Hindi. Namalaka dito sa hostel kayo. Madami ko kung siya maratang-tangi ng ipon. Di ay? Hindi ko nung gipaak sa bawang asan niya gipaak. Ito mo ba yun? Bakit niya bawang siya nga isang ipaak? Yan naman na. Daan mo ang gipaak ma. Ito sa mandapit, dili ko dapitan na no. Ano kaya? Wala na. Ginuha rin magbuot. Mga ihim sa mga tao nga. Parang katangtang kunog ngipon na ay wa. Daghan makadutang-tang ng ngipon. Mga itong kunog nila dapit oh. Taampo lang yun nga. Hindi teras mga masama. Wala ka ubang gabi eh. Wala ka kadungog man. Wala, pero naaman eh. Napagyato magpabili niya. Nahulot ng tambaw. Karon last naman nga ang alawa. Nanay ko na, kay nawag ko nanay. Nawag di ko sang nanay guys, kay kabaw mo guys, bisag wala na may upload sa vlog guys. Sigod panawag sa nanay. Sigod contact dito guys. Sige po contact nila stiri. Bahalang busy ko na doon panahon nga mo contact nila. Kanang oras na nga mo relax ko karidot before ko mo trabaho. Manawag ko ni nanay. Kung nawag ko nanay, kahapon siguro to. Ay, das niya adaw nawag ko. Kaya usahay magod guys, di ma-contact si nanay kay yung keypad na cellphone doon sa akong manghud nga laki. So mato ni hando si nanay nga matukog Manila na kung di barato nga keypad nga cellphone. Hindi ako nung papalitan. So, ang ilan na. Samsung gamay. Bakit ko sa Manila? Itoy! Among iro dali guys may tao mo. Gamay nga mo agi mo. Kuha na ka ng usig. Mas nindot na natay mga iro. Bakit? Bantay. Bidyaan yung bahay. Huwag makasunod lari. Hadlok. Guys, kay hima na may miog pamahaw. So, dali na po ko sa garden. Kani si Jahon ni Jang ipangtagod guys. Kanang panaghanon na naho. So, ang isang putlon. Diyan ipangtagod ng mga sobra-sobra kay arong mudaghani kay mahal din siyang 3 colors. Diyan, kanipod guys, kay nakakita day ko sa kanang YouTube. Usa day pud ni siya ka kanang good luck. Nga kuan kanang tanom nga pwedeng isud sa atong bahay. So, kani siya guys, ug imo ning isud sa bahay ug di mainitan. Green ra ni siya. Para dani na awa ka sa mainiti guys na green. So kaning usa ni siyang putlon kaya hapon ni balhin sa kaang kay rong mudaghan. So mainita na siya ingan sa color murag variegated na. Nakalimot lang mo kus nga na ni guys ni siya. So sa sunod guys memorize na ko sa mga ngan sa mga tanom. Kay kuan diarang kainit. Mun kainit guys. Asa ni isilong kay luoy pagkado ni sa maintan. Diya naligod daghang mga kuan ditohan ng trabahon guys before ko mo larga kay pila na lang kaadlaw guys mo larga na ko Manila. Diya daghang kadong salamat ninyong tanan guys nga kanang pag subaybay sa ahang mga video. Kanang wa mo magsawa og tanaw sa mga video. Diya ampo og amping tang tanan. So kani siya guys kita na mabuda ni nga kuan ni siya usa ni pud ni siya ka tanom nga ang gitawag is prayer plant. Wala siya. So daghan mga dunang klase mga ingana guys. Mga
prayer plant. Kani po siya prayer plant po di siya guys, pero ang ijahang unudan ni makaon di ay moras nagkamuti kani siya na. Kaya nakakita ko sa kuan makaon din na siya. Diyan kani mga lisodan ni moturok ra ni siya kani kuan guys, kani butterfly. So ani pantigumon kay hapo di siya ipang seed. Pang seed nas mga kaang-kaang ba diya igo ra man siya manurok. Diyan manurok na lang balhinin. Jaghang banda guys di na napining salingsing na duha. So guys, mao to ang video karong adlaw. Ja amping ug ampo tang tanan. Kanang hindi na ako makabidyo kaya halagi na siyang balhinin na Ja salamat ug amping ug ampo tang tanan. Thank you for watching.